Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Oh, thank you, Nanay. Ay, Dave! Dong, di ka na di ay. Dave! Dave! Nakalitok ng atong anak. Nakalitok na siyang tarong. Oh. Hala! Hala, kiss nanay tatay. Oh. Yakan ko niyo. Ngano? Sorry, Dave. Nalipay lang ko nga nakalitok ng atong anak. I mean, si Inday. Pero, wala to, uy. Para kiss? Say na, kiss magani ko sa lain. Ni mo pa nga suod akong higala. Oh. Shh, quiet ha. Init ka din, no? Ang puwagid og maayo ang imong naong. Na sunburn ang imong aping. Puwa di ay. Oo, bitaw, init jud kaayo. Kadiyot sa ha, kay nabili na nga akong sunblock sa akong bag. Tuwa sa inyo. Karon ka na mamuta nga ganina pa man kamo dinhi daplin sa baybayon? Sige lang, Kwed. May na lang. Ang atong anak na kinahanglang sa sunblock kay maligo siya sa dagat. Atong anak? I mean, imong anak. Sige ha, diyaw na mo. Nanay! Jen, Nanay! hinay lang. Kan man si nanay? Nasa tabok sa daan, paghinay lang. Oh, na, may karatil og lakaw ay. Papa ka mo amin ako, Ilin, ha? Ay, amin ko, tatay. Anong kalit naman sa kunig ako sa mihaw niya? Anong gibuhat to na ako? Iyong kauwaw. Muna na hinong kugmalanay sa kauwaw. Kiahak man sa tingali eh. Ngano, uy, ngano ka, uy. Nangangkon pa ko nga, anak na ko si Elaine. Ay, wa na kita ini. Wa na kita. Shot na kita staro. Klaro na kita ayo. Makaangkon ta ini nga wata sa itong huna-huna. Ay. Ani lang una tingali ko silang bay. Di lang una ko mubalik dito. Murag uwaw pagit kayo asin. Bahala na gini. Magpadugay-dugay ko. Shit. Nganong naabot ko inindapita. Nganong ni ako paingon din sa probinsya. Wa sa kong nahuna nga nag-drive ko. Nag-drive ko kusog ayo. Wala ko masayod nga ni aday ko din hindapita paingon. Shit. Huwag kausapan. Mingaw gihapon kaya din eh. Bisan pa man kung daplin na ni sa kalsada. Huwag kayo makita ang mga tao nga naglakaw-lakaw sa daplin. Ipark ko na ni sakyan din eh. Kining kalsada nga gamay. Mao kini agian pa ingon sa kanhina mo gipuy-an ni Dave. Ni ana magid ko. Muhilom ko sa paglili sa bahay. Mamasin ko nga makita na ko ang akong anak. Kasagbot na din yung napita. Shit. Kataas na ba sa kong heels? Ay! Buisit! Nasangit ko sa mga sanga. Hapit nung kumadagmada. Buisit! Tatay! Ikaw na ko takat! Unsay mo gingon?
Ye? Liko. Sagdi lang. Ay, unang dali-dali bata anak. Makatong na gina. Mawarang kayo mit anak kung dako na. Ato sang watwaton si auntie nanay nimo nga mobalik. Ha? Wa pa man. Iya kuno kang pahiran og kining sunblock. Ay, liko na ko. Paingon na to din Maghuwat ta. Okay? Mubalik na ko dito. O dili? Mubalik? Dili. Ay, di lang sagyod. Di lang sagyod. Wa pa ko mahuwasi sa akong gibatig ka uwaw. Nakita pa ni Ati Ana nga akong paghawak sa iyang anak. Kauwaw naman lang yun. Ay, ano akong itong gibuhat? Nagpakauwaw lang yun ko. Taon-taon na lang. Mawara lagi ni. Mawara gini. Kamay na lang yun. Mainom sa akong tubig, Pi. Pasin pag mahuwasan ako. Nga na ko doon sa pahay nga gipoy anam mo ka ni Anthony Dave. Karon, nakita na nako ang dako kayong kalainan sa kanina kong gipoyan. Ug sa gipoyan ko karon. Modern. Kondo. Kompleto sa mga gamit. Mga adunahan ang ako mga silingan. Pero kining payag nga hinimo ni Dave. Kamay. Hinimo sa kahoy. Nipa ang atop. Kamay pero nindot siyang tanahon. Hamugaway. Ug ang palibot nga daghang mga tanom, mga buwak ug mga lagot man. Buhi pa man day gihapon ang mga buwak nga ako mga tinanom sa una. Mas milabong paghani kini. Kinindot siya mga buwak. Magkutlo kog usa ka buwak nga rosas. Muhinay ko sa pagtawol. Mingaw ang palibot. Wa ko'y nabati nga kasikas. Nang lakaw tingali silang tanan. Magkahigayon ko sa pagpaduol sa pay. Niyara ko tungod sa buwak. Kutloon ko na ni. Ay! Shit! Agay, kasakit. Natunog ko. Gray. Nagtugo. Ha? Pusit. May kalit nga may abli sa pultahan. Manalaga ni kay dali ko nakaupo. Ug nakadagan ko din ilaw sa payag. Kinsa makakanon na sa taas. Nanaog na ang mga tunob. Liliun ako sa gingit ni sahog. Oh. Wait. Papay? Papay ka na nanaog sa tanan. Kisay. Ay, bahala na. Pagpabaga na lang ko sa kong naong. Kalimtan ako akong gibuhat. Mabalik na ko dito. Jenny, Oh, Dave, niya lagi ka. Nga nang niyamang ka. Nagunsa ka din eh. yapas ka. Si Dave. Si Dave. Oh, kagwapo niya siyang gisulob nga polo shirt nga itom. O giparisan sa faded nga jeans. Pero wait. Shit. Si Jenny ka na. Ni Asya din eh. O sa'yo kipuhat din sa among bahay ni Dave. Huh? Shit. Ayaw kong ina nga ni anas siya puyo din eh. Nagtipon na sila. Huh? Mga pagkagnaong. Yapas lagi ka. Kaya nadugay ka magbalik dito sa baybayon. Mubalik naman ko dito, Gwen. Tanaw ay kinagpaabot na nato ang bata. Dali na. Ubag, ipauli ka na. Wa, uy, paulit ko taon. May pauli? Masato pa. Wa siya din magpuyo.
Pero anong naasid ni? Kanus alam mabalik sa Subo si Jenny. O kanus alam sila nakita og balik. Sila Mas gwapa paghihapon ko ni mo, Jenny. Ug dili makahimo sa pagikalimot ka nako si Dave. Di pa yun ka sexy. Che! Anong may apas mamanggit ka? Anong lugay masabgay ka? Kuan, naglain ang akong tiyan. Oh, okay. Wala ka lang tanim mo, God. Anong nandugay ka? Uy, Wait. ha? Ano di ay? Kanang sakyanan sa unahan. Asa ba? Kanang auto nga puti? Nga naman, nakailakas tag-iyaan na? Familiar na ko ang maong auto. Wala no, daghan mo kung auto nga sama ana. Maura di ay na. Kidot. Akong klarohan. Uy, nga naman. Hala siya ba? Pasag di na, uy. Bisita tingali na sa tong silingan des unahan. Tanaw, uy. Gibiyaan na pa nimo ang bata dito nga si nanay ra imong gipabantay. Tiguwang na taon tong inahan nimo. Imo pag yung gibiyaan. Dali na, tana. Pero, Dali no, dali na. Tuwa na sila. Pero, nagpanlingi pa si Dave din hinapita. Nagkailaka siya ng ako sa kinan. Shit. Nga pa sana kauna-una pa medyo ko sa pag-anhi. Shit. Tuwa na sila. Nagkalabang na sila. Minulog na sila sa gamay nga dahan paingon sa dagat. Magdali ko. Kailan makabiyan akong gikan din eh. Dili mahimo makita ko ni Dave. Dili ko gustong hatagan siya og sayop nga pagtuo sa akong pag-anhin ni Dapita. Nasaag na ko. Og wa na hilaing kahulugan pa. Magdali ko. Paspasan ko gihapon ang akong pagpadagan. Sayop kini akong gibuhat nga pagbiya og layo gikan sa hotel. Dili ko sila mahimong hatagan og gayon siyang bagong sekretarya. Kinahanglan balikon ako si Joshua. Dili ko makatugot nga mailog ka sa uban, Josh. Og labaw nang dili mahimong bawion mo ang tanan gikan nako. Oh, may kasugat ko sa kurbana nga daan! No! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!